May pahigayon na og exit call ang FIVOLC sa lokal nga kagamhanan sa lungsod sa Bugo kaganihang buntag. Ilang gipahibaw nga 44 ka mga panimay ang gikinahanglang mabalhin na kay nagbarug kini haduol sa fault system. Alang sa dugang detalye, ani ang live report ni Fem Ridumabong. Fem? Yes, gawa sa 44 ka mga panimay nga gikinahanglan ng maparelocate o kay apektado kay nagbarog o di ba kaha aduol sa fault system. Ado na pay rekomendasyon ng FIVOLC ngadto sa Bugo City LGU nga gikinahanglan nilang mapatuman. Kining pagpangliki sa baybayon sa sitio Panabilan, Barangay Nailon, timaan sa pagliok niini ug timailhan usab nga nahimutang kini dapit sa fault system. Matod sa mga residente sa dapit nga misibog paatras ang dagat og 3 ka metro sa ilang lugar ug nga kapin sa 20 ka mga sinkholes diha sa seabed ang namugda ug adunay paghulpa nga bahin sa kadagatan. Gani ang kaniadto nga ubos sa tuhod lang nga giladmon sa dagat kun motaob karon tagadughan o usahay mulapas na pa sa tawo. Sa kapin 300 ka mga mananagat sa dapit ay naalang sa mga 50 ang nibalik sa pagpanagat sa kahadlok pa. Kinausap ginoon gining atong kuan among dagat re. Nay nalusno? Lusno. Kay kung sa una sir taga unsa may yung timailhan nga nalusno siya sa. Wa man di sa una plane man pud to. Plane man. Naksan kita ni. Karon di mataob di na malapaw lang sa mga. Nahadlok lang di pa mi malagat kay madlok mi nga dadlawod ba. Matod pa ang mga hinatag nga ayuda ang ilalang unang gikonsumo alang sa adlaw-adlaw nga panginahanglanon. Dinhi sa Barangay Nailon dool na himutang epicenter sa magnitude 6.9 galinog niadtong September 30 nga niigo dinhi sa Northern Cebu. Dinhi dayag kaayo nga makitang epekto sa maong linog kay sa apektado kaayo kana makita natong nahugno nga pangpang daplin sa dagat. Lakip na usab kining Nailon Port nga usa karon sa gipanuhang i-rehabilitate sa Bugo City LGU. Kay kini mao ang dungguanan o asa mosakay ang mga turista padung sa mga tourist destination dinhi kini mga isla nga nakapalibot dinhi laki sama na lang sa Kapitan Silio. Matod ni Bugo City DRM Officer Rex Leuben Igot nga ang maong fault system nga nakita sa FIVOLC nahimutang sa 3 ka mga barangay sa Libertad, Nailon ug Dakit. 44 houses ma'am ang atong along that fault line. So na-identify na sa FIVOLC. So amo na po nang i-identify kisa ng mga households so that ma-evacuate na gyud sila kana kuan dili temporary. So kuan na gyud na sila para dili na sila mamalik sila ang mga lugar. Kato nakita nato nga fault lines, they were recommending nga butangan untag markers that people should not be living at least pila ka meters away. Although he said na murag we should just correlate it with the information that will be given to us by MGB. So sa pagkakaroon muna siya and then we just asked for information with regards to how we're going to approach sinkholes, what would be moving forward, how are we going to address these things, and then there were mga specifics sa mga establishments nga gi-inquire sad no sa amo ang mga business obo kung unsaon unsay maayo nga mga recommendations nila as to certain establishments nga na liquefaction. Matod sa mayor nga manggita pa ang dakbayan og relocation site alang sa 44 ka mga apektadong panimay nga kinahanglang iparelocate. Sa pagkakaron, tutok lang una sila sa mga naa sa evacuation site o sa tent city ug niadtong nagtulda-tulda pa sa gawa sa ilang mga panimay ug sa uban pang kadaot nga mugna sa magnitude 6.9 nga linog. Kaganihang buntag anaa sa 79 families na o 392 ka mga individuals ang napahimutang nasa tent city dinhi sa Barangay Kugon. Tinguha sa Philippine Red Cross nga mao'y nagdumala sa tent city nga ma-accommodate ang kapin sa 200 ka pamilyahan. Padayon pa usab ang mga kawani sa DPWH sa pagpatag ug pagpabutang og mga gagmayng bato sa lugar nga tindugan pa sa uban pang tent aron di kini bahaon sa panahon nga kanunay ang pag-ulan. Giuna nila ang mga pamilya nga nagub-an og panimay ug kadtong girekomendar sa awtoridad nga di na makabalik sa adunay pagpangliki nga balay. Lakip na ang mga senior citizen, pregnant woman ug PWD. So far, yung mga nakukuha natin ng mga feedbacks while consultation sa mga beneficiaries natin, nagpapasalamat. They are grateful na na-accommodate sila dito sa Bugo Tent City. Kasi aside from the family tents that we are provided, we have sleeping kits, hygiene kits, we have jerrycan. They are also free sa pagkain natin dito for the whole duration. Anao sa mga doctor ug medical staff nga 24/7 nga andam nga moatiman sa mga magkasakit. Libre ang mga tambal ug bitamina. Anao sab ang kapulisan sa Bugo City.
Kami sa PNP Bugo ang naatasan na mag-secure dito sa Bugo 10 City. So far, wala pa pong na-report na security concern dito. Peaceful lang po ang sitwasyon. Patuloy ang ating pag-secure sa 10 City 24/7. Ses padayon mang nabatyagan ang mga aftershocks o gani napay hinay ngadto sa makusog nga pag-ulan apan matod sa Bugo CDRRMO nga wala hinuon sila natala nga dugang kadaot samtang wala usab na batyagan sa Bugo City ang pagtayog sa magnitude 7.4 nga linog sa Davao Oriental apan nipadangat ang Bugo City LGU sa ilahang concerned og nang hinaot nga unta sama sa Bugo City gubang bahin sa Northern Cebu nga unta matutukan dayon usab sa gobyerno ilabi na sa national government ang Davao Region. Ses? Dagang salamat, Femery Dumabo.